Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Honorable Benjamin C. Pacaldo, inyong punong barangay dinhi sa Barangay Kapukaw C. Ako maghinaot og usa ka malipayong Pasko og mabungahong bag-ong tuig 2026 uban sa ako ang mga katawhan kay galaan lumulupyo sa barangay uban sa akong pamilya o labi na gyud sa ato ang gobernador Henry S. Waminal o ang ato ang congressman Ando Waminal o labi na gyud ang ato ang mayors Sam Norman Fuentes o ang ato ang congressman nga si Indy Henry Waminal sa Kongreso. Ako manghinaot sa usa ka malipayong Pasko kanatong tanan. Malipayong Pasko, ulahang bagong tuig, 2026. Asenso Barangay Kapukaw C, Asenso Osamis City, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy. Mabuhay!